May mga panahon nga sabaan kayo ta sa atong palibot. May mga panahon nga gusto ta og hilom. Ug nasi mga panahon nga hilom rasab kayo. Pero nakasuway ba mo nga sa sobrang kahilom makabungol na kini? Mga kaigsunan, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kundiin madungog ninyo ang mga istorya sa to mga subscribers nga nag-impart sila mga istorya nga makahatag og kadasig nato. Makahatag og paglaom og inspirasyon. Siyempre, sa katong mga wala pa ka-subscribe diha, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit diri. Ako nakita sa atong insights nga 60% sa mga nananaw kay mga subscribers na nato and the other 40% wala pa makasubscribe. Ako lang hangyo sa itong mga kaigsunan nga wala pa makasubscribe, agi og tabang para motubo ang ato ang YouTube channel para mapadayon nato ang paghatod og mga nindot nga mga istorya. Please help us by subscribing. And dili lang ni para ako kundi para ato ning tanan. Tungod kay daghan tag mga kaigsunan nga nagtan-aw, naminaw all over the world nga nakuhaan ang ilang kamingaw sa tuang nasod tungod kay makadungog sila og binisaya nga mga pinulungan. Pinaagi atong programa nato, ang Dear Papa Joe Stories. And also sa mga katong nangita sa mga karaan na nga mga istorya nato, pwede sana ninyo makita sa ato ang Pikas channel, ang Katabi with Ate Gems. Kaya wala naman to siya nga mga klase nga format nining atong bagong format karon nga makita na ko ninyo nga makikistorya. So again, katusang ginahan nga mupada sa ilahang mga suwat, isend lang ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or might as well check the video description below para makita niyo nga to ang email ad. So dito maglangay, ato nang paminawon ang istorya nga pinadangat ni Tony. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Be a good mom. Maintain a social life. Exercise. Get 8 hours of sleep. Stay alive and remain insane. Mao ni ang linya sa usa ka asawa nga wa niya maapil ang be a good wife. Usa sa mga post nga akong nabasahan sa usa ka asawa. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangalan nga Tony. Pero babae ko. 18 years old na nga akong edad o kini nga akong istorya gatuyo kini sa istorya sa akong mama o papa. Kini mga istorya sa akong mga ginikanan sa ilang tagsa sa kinabuhi akong isaysay. Kay uniksad o di kay basta-basta lang. Basta ang masulti lang nako nga namatngunan nako kay maayo na ang akong kahimtang. Di ko sama sa mga bata nga nag-antos. Buhong ko sa akong mga ginikanan. Pero naipanultihon nga way perpektong pamilya. Wa ko'y bati nga masulti ni mama o wa sa ko'y bati nga masulti nga to sa akong papa. Ang ako ra gyud nga masulti nila nga mga biktima lang sila sa sitwasyon. Kini akong mama nagdako ni siya sa probinsya nga maingon tampo nga galisodsad ang ilang pamilya. Labi na nga daghan sa sila nga managigsuon. Si mama wa makadama og pagpangga sama sa pagpangga sa ubang mga bata nga nailhan niya sa iyang kinabuhi. Siguro kay daghan sila nga managigsuon og di maato sa akong lola ang pag-amuma nilang tanan. Bisan pa man sa kalisod sa kahimtang nila,
Pero wa gyud mawad-i og kadasig ang akong inahan. Sa pagpaningkamot, maski mo eskwela kini nga gutom o walay baon. Ang iyasad nga natubuan nga sitwasyon sa pamilya kay di sad maingon tampunga nga nakahatag niya og positibong resulta sa iyang pagdako kay magsige masadog away ang iyang mga ginikanan tungod sa kalisod ug tungod na sad sa upbringing sad o pagpadako sam sa mga ginikanan sa ginikanan niya. Mura ba og napasa? Grabe og determinasyon ng akong mama sa iyang kinabuhi para lang nga makabot ang iyang mga damgo nga makasuway og hayahay nga kinabuhi. Si mama sa una, sigon sa kunibawan kay puno sa ni siya sa pagtamay sa uban. Sa uban niya nga kadungan og tubo, kay lagi lampayatot o daot. Tungod sad kay di man sa pabunda sa kaon sa panahon nila sa una. Pero diyang nagdalaga na kini kay hinahinay na ni nga nibusilak ang iyang kaanyag nga sama sa usa ka buwak nga nakapadani sa ubang mga ulitaw silang lugar. Pero nani siya style sa una nga padahumon lang ang mga lalaki. Kana bang sugton lang niya unya kadiyot ra kayo dayon buwagan. Mura ba og binata pa nga style kay siyang unahuna mao ang iyang damgo nga makatour around the world. Pursige gud si mama nga makahuman og college og nakahangyo siya sa iyang paryente nga mopuyo samtang magtungha kay working student siya. Moto nga naabot gud si mama sa syudad ug nagpa-enroll dayon siya sa kurso nga HRM para di kayo bugat ang tuition sa mga subjects. Pero sa wala pa di ay siya nagpa-enroll kay nang-apply usa siya og trabaho nga makahatag sa niya og gigayon nga makaeskwela og gabii. Yano ra nga nabuhat ni mama kining tanan tungod sad sa iyang determinasyon nga makatabang sa iyang pamilya nga mahaw-as sa kalisod. Imagine, maski na sa iyang na-experience sa iyang childhood kay mas gipili gyud ni mama nga makatabang sa iyang pamilya. Kay siguro sa nagdako siya, mas nakita niya nga ang kabugaton sa ilang sitwasyon kaysa iyahang kaugalingong pagbati. Padayon si mama sa iyang trabaho isip cruise o sa ka fast food chain. Ug magbalin-balin lang kini siya matag-expire sa contract, haron lang gyud matiwas niya ang iyang pagtungha. Maski ngani ang sitwasyon niya sa iyang kinabuhi pero wa gyud siya magdinaw sa iyang gisak-an nga paryente. Kay maghatagan kini siya tungod kay gilibre biya siya sa pagpapuyo. Hangtod nga niabot ang panahon nga nihangyo na siya nga mag-boarding house na lang siya. Kay layo-layo na sad ang lokasyon, siyang gipuy-an ug sa iyang gitunghaan ug sa iha pag yung gitrabahoan. At least daw nga malakaw ra niya ug makasave siya og pliti. Si mama nitong panahon na kay kamo na mangarti og di na taga-probinsya manamit. May mga panahon nga kung maka-extra siya og kwarta o fiesta silang lugar, kay muuli kini sa ilaha. Musiga na kayo ang mga mata sa mga marites sa ilaha niya itong panahon na Papa Joe. Kay di sila katuo sa kausaban sa akong mama. Kay gawas nga makapalit ni kini og mga disenteng sinina, kay niputi gyud si mama. Butang nga nakapaingganyo sa mga lalaki sa ilahang nga manguyab ni mama. Pero sa ako naibawan ani ni mama kay wa daw niya tagda ang mga lalaki dito. Maski pagani iya mga kailang mga bata sa una nga nagtamay kaniya kay iya na kunong isnaban. Mao ni nga sa ilaha mas nailahan ang akong mama nga maldita o garbusa kay di man managad o di hinagad sa iyang mga silingan. Ang rason nga di siya managad o ako mismong nahibawan sa pagkatao sa akong mama kay di siya makalimot sa kasakit nga iyahang natagamtaman sa mga tao nga lakip pagani ang kaugalingon niyang inahan nga wa siya matagay ug maayong pagtagad sa una. Batasan nga nadlalagyo niya hangtod karon ug sud silang kaminyoon ni Papa iyang nada. So diri ra kutob ang ako naibawan sa background sa akong mama ug mopadayon sa ko sa background sa akong papa. Way kalainan sila si Papa ug Mama. Halos ilang mga kaagi labi na sa ilahang tumong
nga gusto makakabot sila mga pangandoy. Si Papa kay duha ra sila nga managigsuon pero pobre sad sila. Kay siguro bunga sad sa kalaki sa kong lulo sa una nga wasad maningkamot. Kay matud pa sa kong amahan nga ang iyang papa kay barkadista ug dugay ni nga ni mature isip usa ka padre di pamilya. Hangtod nga kutob ra sa pagdrive og jeep, mag extra ang pangita nini pero mao lagi na mutapol muundang. Kung wa pa si lola o mama sa kong papa, samot gyud daw sila kalisod. Ang mama daw sa kong papa maka-extra pinaagi sa pag-manicure o pedicure. Mao ni ang uso sa una. Kundiin ang mga manicurista musuroy sa mga balay-balay ug mangita og customer. Ug kay kugihan man ang mama sa kong papa mao nga makakwarta kini ug makapalit pa og mga butang-butang ug pagkaon nila. Wa sila problema sa kaon sa una. Kay mas prioridad siyang inahan nga makakaon sila og mga lami-lami nga mga pagkaon. Kining pamilya sa kamahan kay di gyud ani sila matawag og pobre. Kay maayo ang kahimtang sa iyang mga igsuon. Kay maayo man og mga trabaho niadto. Kining amahan sa kong papa kay tipo ni sila sa mga igsuon niya sa balay. Bali gibalin o gibahin-bahin ang balay sila mga ginikanan kay siluluman ang kamanghuran. Mao nga wa matagai og maayong lugar o bahin sa ilahang ancestral house. Kay mamintaha man ang mga igsuon sa akong lolo. Matud pa sa kong papa kanang makahigayon mi og storya sa una diyang bata pa ko. Mga 10 anyos kay hayahay daw ko karon kay buhong usab. Buhong ko ug sa mga butang ug uban pa. Siya daw sa una, kauban niyang manghod kay maglisod gani sila ug tanaw og TV. Kay yung mga igagaw kumananaw og salida sa ilang black and white nga TV kay di sila patan-awon o di sila pasudlon nga kutob ra sila sa gawas maglili. Napagani daw time sa una nga pabayron pa sila tag 10 sentimos para lang makasud sa balay ug makatan-aw og salida. Mao sad ni ang goal sa akong amahan sa una nga kung mudako na siya kay muhawa siya sa ilang lugar ug magpalayo ug i-prove niya sa iya mga paryente nga di sa tanang higayon naara siya sa ubos. Pero mas lisod gamay ang sitwasyon nila ni Papa ikumpara sa kinabuhi ni Mama sa probinsya. Kay sa syudad magud, way lihok nga di maghisgot og kwarta. Maski barato pa kini kaniadto. Tulin nga naglabay ang panahon ug nipadayon si Papa sa high school sa usa ka pampubliko nga tunghaan sa Cebu City. Og nakagraduate pero lisod sa part niya nga makapadayon og college kay ang iyang amahan wa nay gana mo trabaho. Kay gusto na lang nga si Lola ra mo trabaho isip manicurista. Ni tabang-tabang siya sa iyang mama og mamuhi og baboy og itik sa ilahang parting bahin sa lugar nga kabilin pa sa iyang lolo pero nakapasamot pa kini sa kalagot ug moresulta pa sa away sa matag asawa sa iyang mga tiyo kay baho kuno ang hugaw. Pero tungod ato nakasud gyud daw ang akong amahan og college kay nakakwarta man gyud sila. Gibaliwala nila ang mga kasina sa iyahang mga paryente og nikuha og kurso nga nursing. Pero tungod lagi sa kalisod, maundang-undang siya og SEM hangtod nga nawad-an og gana og nisud na lang og mga grupo-grupo og nakat-on og mga binugoy nga binuhatan. Pero tungod sa talent ni Papa sa pagkanta sa una, nakuha siyang bokalista sa banda diri sa Cebu City. Muapil na sila og mga gig sa una, butang nga nakapasuko sa iya mga ginikanan kay banda-banda sa una associated man sa pong adik-adik. Labi na nga akong amahan kuno sa una taas og buhok og daot pagyud kaayo. Hangtod nga nabaid nila ni Papa og sa iyahang banda ang ilang abilidad sa pagtukar og pila ra may istorya ni suway sila pagpang-apply sa cruise ship og
nadawat gid sila. Pila na ka kontrata ang ilang nahuman og mga lugar sa laing nasod nga ilahang gitukaran. Diyang iyang nabantayan nga o nabatyagan nga hinay-hinay na niyang nakabot ang iyang pangandoy nga muangat sa kinabuhi. Napausab na sa niya ginahinay ang ilang party sa ilang balay sa iyang mga ginikanan og nindot na kaayo og tinagdan ang iyang mga kadugo sa yaha og mga silingan sa una kung mauli ni siya. Ang nakalahi lang ni Papa o ni Mama kay si Papa wa gyud magtanom og dumot sa iyang mga kadugo o kaila sa una nga ubos kayo og tinanawan niya og sa iyang pamilya. So karon, ari na ta sa panagtagpo sa akong mama o papa. Sa akong naibaw-an nga si Mama kay maminaw diay siya sa mga komposisyon sa banda nila ni Papa nga ipatukar sa inyong istasyonan sa una, Papa Joe. Mutanaw ko ni sa mga gigs nila sa una kauban ang iyang mga classmate. Matud pa ni Mama sa una. Pero diyan nagalarga na ang banda nila ni Papa sa laing nasod o sa barko, usahay, namingaw na ilang pangan sa larang sa musika diri sa Sugbo. Pila ka tuig ang nilabay kay nahibalik si Papa sa Pilipinas. Sila si Papa, pero si Papa ni decide nga muundang na lang og banda-banda. Kay mag-focus na lang siya og negosyo. Nagnegosyo kini og mga piyesa sa motor ug maayo man ang dagan nini diri sa Cebu City ug sa Mandaue. Diyan sa kadlaw niya na niyanto si Papa sa ka mall para mutan-aw og motor show para makakuha og idea para sa iyang negosyo kung unsay mga upgrades nga iyang komprahon sa Thailand. Kay magbiyahean man ni siya niadto para mangumpra og mga piyesa kay daghan didto ang barato. Samtang nag-obserbar siya sa show, gibati daw niya ang tumang kagutom mao nga nangita siya og makanan. Ug sakto nga nahipunta siya sa kananan kun diin ga part-time si Mama og trabaho. Diyang nakalinya niya siya sa counter na timing gyud nga si Mama ang kahera niya tong time. Miss, usa ka order sa manok, fries o medium nga soft drinks. Matod pa sa akong papa. Nihangad si Mama sa mga customer. Ug nakapamilyar kini sa akong amahan ug nangutana nga, "Sir, di ba ikaw man tong bukalista sa banda, no?" Ug nitubag pod si Papa nga, "Oo, ako." Pagka mingaw-mingaw na daw balik ato Papa Joe, kay nibalik sad si Papa sa counter. Ug nangutana siya sa akong mama, "Ems, fan day ka sa among banda?" "Oh, Fred, sige migtanaw sa akong mga classmate sa una." Asin murag sila dugay na gyud kayo nga nagkaila si Papa. Ngadto kaniya, tungod sad sa name tag ni Mama nga nakasuwat ang pangalan niya dito. Unya si Mama sad on the other side nakaila sad siya sa akong papa tungod kay syempre i-introduce man ang mga ngan sa mga members sa ilahang band sa una kung asa sila manukar. Dito nagsugod ang ilahang love life. Nagbinayluay dayon sila og Friendster atong panahon na. Kay mao pa man to ang pagkasikat ato kay wa pa bayay Facebook atong panahon na. Constant ang chatting nila. Sige na sa sila og kita. Siguro part sa amazement ni Mama kay nakadate siya sa iyang gisunod og giidulong nga bukalista siguro sa iladong banda sa una. Sud sa pila ka buwan sa ilahang relasyon kay nanggawas na ang ilang mga red flag sa matag usa. Si Mama kay nigawas ang pagkamaldita ug si Papa ang iyang pagkasiloso. Mag-away na sila pirmi ug magkabuwag pero pila ka adlaw magbalik rasad. Sa sige siguro nilang away kay mas nailahan pa nila ang ilahang kaugalingon sa usag-usa. Si Papa kay di gyud mawa ang iyang pagkasiloso kang Mama kay duulon kini og mga lalaki kay gwapa lagi og sexy. Silosa na ganin ni Papa ang boss akong Mama kay kailagit siya sa dagan sa utok sa lalaki nga naay pagtan-aw sa babae. Pero ingon siya nga waay angay silusan, matud pa ni Mama. Magselo si Papa kay di malikayan nga makumpara niya ang iyang kaugalingon sa successful nga boss sa akong sa iyang asawa which is ang akong Mama. Kay di kotse ko no. Si Papa to taon kay motor lang. Naman siya sakyanan pero karaan o second hand.
Di malikayan daw ni Papa nga magselos kay makaistorya daw si Mama sa mga nindot nga mga kahimtang siya mga kauban kay naminyo og mga ingani o ingana. Mga silingan nga maayo na kuno kay kahimtang silang probinsya kay naminyo og afam o foreigner Papa Joe. Sa tanaw ni Papa nga murag dihado kayo siya kay nakita niya nga taas gyud og ambisyon si Mama sa kinabuhi. Pero si Papa atat na atat nga di na niya buhian pa nga kung inahan. Mao nga iya kining gihagad nga magpuyo sila. Siguro nitong panahon na wa kayo pa sa maayong pangunahuna o wa mo tuhop ang desisyon ni Mama o gisakyan lang niya ang iyang gibating gugma ngadto sa kong amahan niadto. Og niuyon ra kini nga magpuyo kay di pasigo ang kwarta ni Papa niadto para magpakasal. Tinuod na siya negosyo pero di bayaing anak kadako ang kita san. Makasapar-sapar lang kuno hinuon. Gipaila-ila na ni Mama si Papa sa mga ginikanan. Og siguro wala sila kabaliban sa ako ang Mama tungod kay mao man kini ang nagsuporta nila uban sa iyang mga manghod. Pero makita daw sa kong amahan ang mga mata niini nga murag dunay mga pangutana nga kung muundang og suporta nila ang ilahang anak. Maong si Papa na mismo ang niuna og sulti nila nga magpadayon lang gihapon ang suporta nga to nila og di maguol. Sama sa mga ginikanan ni Papa. Iya sa daw nga gipelaila si Mama sa iyang mga ginikanan pero medyo supak ni kay naaman sa mentalidad ang iyang mama nga kinahanglan usa unahon ni Papa ang kahimtang sa iyang mga ginikanan. Meaning ang suporta. Pero ni rason si Papa nga oras na sa daw niya nga malipay para siyang kaugalingon. Wala gyud nakapugong nila og nagpuyo gud sila. Na tilawan gyud taon nila ang tanang klase sa kalisod sa pagsugod og pamilya. Nangabang na sila og gamay nga balay nga maka-afford ra sila sa budget. Kay di man sad ganahan si Papa nga makuhaan ang sweldo ni Mama. Kaya nagtabang pabaya siya sa iyang pamilya sa probinsya. Hangtod ganibot ang panahon nga nangutang sila og para balay. Housing unit nga mo'y uso ron o kanang gitawag og subdivision. Mayo masalandagan sila pagpuyo hangtod nga niabot ang panahon nga nagbunga ang ilahang panagtipon. Sa pagmabdos pa lang ni Mama, gasto na kay sila kay high risk si Mama ato sa iyang pagmabdos. Mao nga bugtong anak ra ko nila Papa John. Way nahimo sila si Papa ug Mama diyang giingnan sila nga kinahanglan nga muundang si Mama sa iyang trabaho para mapadayon ang iyang pagmabdos. Or else, basin og makuha ko. Naundang si Mama og naundang sa iyang suporta sa iyang pamilya. Ngadto sa probinsya, og makahatag lang siya og ginagmay kung naay masubra si Papa sa iyang negosyo. Nilabay ang mga buwan og dito gipanganak nako sa akong mama. Grabe ang ilang kalipay nga gibati og grabe ang ilang pagpangga nako. Gipabunyagan dayon ko nila sa pangan nga Tony Rose. Tony for short. Pero pila pa lang katuig niadto. Sa ako lang nahibaw-an, Papa Joe nga magsige na sa silag away si Papa ug Mama. Kaya ang hinungdan, kwarta. Kuwang-kuwangon na ang kita ni Papa sa negosyo kay hinay na sad ang palit sa mga accessories sa motor niya to kay nanggawas na sad ang mga bagong motor nga no need na nga paninduton. Dakop na sad ang mga tambutso atong panahona nga mo'y sagad untang palitunon sa mga riders nitong panahona. Basul-basulo ni Mama si Papa sa kahimtang sa mga ginikanan sa kong mama kay wa na makahuman sa pagtungha ang uban niya mga igsuon. Moingon si Mama nga kung wa pa siya makigpuyo ni Papa, dili unta magkalisod ang iyang pamilya. Pero si Papa moingon man daw nga di na nimo obligasyon tanan. Kay mga dagko na sad na ang imong mga igsuon. Kung nakaya ginato sa una nga watay kwarta pero nangita tagpaagi, nahimo man lagi nato. Pero ang lalis nila di gyud maghuman og mao ni ako nadak-an nga sitwasyon. Maayo man ang ako mama, sweet kayo siya nako, maski maldita ni siya. Usahay ako kay nasa ko'y mga sayop pero iyar sang bawion og mulambing na sad siya dayon. Butang nga mo'y pirmi isulti ni Papa niya nga kung maglalis sila
ug asa na iyang love nga puro na lang bati ang maisgutan ni mama ngadto ni papa. Magsige na lang si mama og pasingit ni papa maski gagmayng butang, pero si papa nga nagkaedad, nagka-emotional sad, dali namang luod. Di malikayan nga kwarta na sad ang maisgutan. Labi nating bayad sa kuryente ug sa balay, ngailang giutang ug moabot pod ang timbayad sa eskwelahan ug uban pa, Papa Joe. Ikumpara dayon ni mama ang iyang pag-anto sa uban niyang kaila nga hayahay na ang mga kahimtang kinakabana og mga arangan ug magsugod na sad ang ilang debate, Papa Joe. Di man sa magpalupig si Papa sa iyang mga rason nga importante buo ang pamilya ug wa may magpuyo og barong-barong ug kutob siyang mabot kay iyang gibuhat ang tanan. Tinuod man sad, naninguha si Papa ug ultimo iyang mga needs di na gani ni siya mopalit. Ang yango-ngo ragyod sa akong papa, base sa akong na-witness, mao nga nangita siya sa love sa akong mama. Ang care nga maka-motivate niya, kay feeling niya wa na siya ayo pagkabana. Labi na, nga dako nako, wa pa sila magpakasal. Wa ko masayod kung kinsa nila ang di gusto. Si mama sa iyang bahin, padayon ang iyang obligasyon isip housewife. Lutuan gyapon niya si papa og baon, padung sa iyahang tindahan. Labhan pa niya sa mga sinina, pero maulagi na. Inigabot sa panahon nga kinahanglan ang kwarta og ma-short sa budget, mahug dayon sa dakong away. Nakasabot ko sa side sa akong papa. Gusto niya nga manumbalik lang ang pamarayag ni mama niya. Kay every time nga mamarayag si papa niya o magsit-sweet man lang gani kay mulikay si mama. Kay na siya rason. Daw samok, di niya feel, kay nagmenopause siya, o di siya ginahan nga naimuduol niya, maski pagani ako na tong time, Papa Joe. Usahay mo sabot ra si Papa, pero kasagaran mahug sa away kay mangutan naman si Papa ni Mama kung love pa ba niya si Papa. Sa akong namatngunan og buot, Papa Joe, kadalakaw ni Papa sa una mag I love you gud ni sila. Hangtod nga si Papa lang ang mag I love you. Hangtod nga wa na lang kay murag yapon. Di mo tubag si mama niya og I love you. Wa man sa magselo si papa na ni mama kay golden age na sila. Pero para kang papa, mura ra siya og nagiling la ni mama sa kadugayng panahon nga wa na din siya gugma og nahimo na lang nga responsibilidad ug obligasyon na lang ni papa nganong nag-ipon pa sila. Bugnaw na tuod og tinagdan si mama niya. Murag sud gawas na lang si papa sa balay og ako na lang pirmi ang iyahang kaistorya. Maluoy biya ko na ng duha, Papa Joe, kay may mga edad na. Pero nagpatunga lang ko nila. Butang nga gi-absorb na ako nga di na ako sundon kung ako na'y magkapamilya. Uban pa ni mga laki day, manghitat ni og laing babae nga magkasabot nila. Muna nga mamabaye ng uban, pero ako, di na ako na mahimo. Kay love na ako ang imong mama. Ikaw, usa ka babae, anak di ka. Pero maminaw ka sa akong yango-ngo o gana, enough na nako. Pulong nga kung mahinumduman niya sa una, kada down siya sa away nila ni mama. Dili perpekto ang akong Papa Joe, ha? Pero nasa ni siya batasan nga lahi sa ubang mga amahan. Prinsipyo nga duot sa bukog kung kinina ang mutambag nimo. Mao ako, sa lingod na kong edad, wais na ko gamay sa kinabuhi. Si mama sa duwa sa ko'y kasaway. Siguro biktima lang yun siya sa upbringing, sa iyang pamilya, ug sa mga tao siyang palibot sa una. Kung prinsipyo man ang bisihan, lahi-lahi yun ang tanan. Walay kausaban ang ilahang pagpuyo. Si mama deadma sa sitwasyon para niya, wa siya gibuhat nga dautan. Pero si papa nga maguwang pa ni mama, nag-emotional na. Kay feeling niya, wanay gugma si mama niya. Grabe lang siya kagugmaan yun ni mama. Nga gusto lang niya nga ma-check o buhi pa ba ang gugma niya. Gusto lang yun niya nga ipakita ni Papa nga ideal couple na. Nga maski guwang na sila, sweet lang gihapon sila sa sagusa. Pero si Mama, kiber lang. Basta siya, nibuhat siya siyang obligasyon. Isip usa kinahan. Pero ang pangutanan ni Papa, unya, ang obligasyon isip asawa. Para kang Papa, ang pamamaraig enough na. Di ang hinilas nga buhat ang iyang gusto kay tiguang na sila. Huwag yun magkatakdo ang ilang prinsipyo.
Di man sad kabuwag si papa ni mama kay mag-unsa na malang mi. Aw hinuon, survivor si mama. Kabalo siya nga mangita og diskarte og akusan. Dako nako og makatabang na. Pero sa wadam nga pangitabo Papa Joe, ampo nga buwag nahitabo gyud. Nagkabuwag gyud ang ako mga ginikanan Papa Joe bag-o lang last year. Buwag nga di na gyud mabalik pa maski unsaon. Mo nagingon lagi nga pag-amping sa inyong gusto nga mahitabo sa inyong kinabuhi. Be careful on what you wish for. Matud pa. Sa tindahan ni Papa, gitabang siya sa mga tao niya. Diyang giatake kini sa kasing-kasing ug namatay gyud kini Papa Joe. Wa ko masayod og unsay hinungdan sa atake niya kay nidaot baya ni siya kay di lagi mukaon labi na og manluod ni mama. Wala na lang sa namo gipa-autopsy kay wa masay foul play. Wa sa may pasanginlan sing kamatayon. Ako na ang nagbantay siyang negosyo ron og tinuod gyud nga laban kayo sa ulo kay hinay gyud tinuod ang dagan sa negosyo sa mga accessories sa mga motor karong panahon na. Plano gani namo ta ni mama nga ibaligya na lang o isirado na lang gyud ug mga apply na lang ko og trabaho pohon. Sa balay namo kay ati manununsan kay di man sila kasado ni mama. Basin sa ako ang matransfer pero need pod nga ako'y mutiwas og bayad nini. Ambot, wa pa ko masayod unsaon. Huwat lang ko kung unsa. Si mama, ambot ko sa iyang gibati nga wa na si papa. Pero makabantay ko nga muto ang iyang mga luha samtang mag-inusara ni sa kwarto. Pero di na lang ko magpangutana pa. Kay karon nga wa na si papa, makabungol ang kahilom Papa Joe. Kamo, unsa kay paminaw ninyo sa gibati sa akong mama karon? Hinaot pa nga nagustuhan ninyo ang akong tampo. Kini ang inyong magtatampo, Tony.